Kini ang talagsaong sidlak sa imong kabuntagon. Sidlak nga naghatag og dakong paglaom. Paglaom nga mo'y gasa sa pagkamahigugmaon. Gugma nga magahatag kanimo og kalipay. Kalipay, nga mo pagaan sa mga pagsulay. Pagsulay nga yawi sa paglahutay. Busa, barog, tindog, magmadaugon ka. Kay ang gugma og himaya sa Dios magadanag diha kanimo og kanako. Samtang ikaw og ako maga. Panuya sa kabuntagon. Humanang kangit-ngit na gatapon. Sa walay siguro nga kagabion. Ang Diyos na nuktok o naghandog nga sa kasing-kasing mo siya pasudlon. Panimaya sa usa-usa, panimaya sa imong pagmatayan. Bitbisi sa kamatagon, unang timbayan kanimo igsuon. Ang timbaya sayon nga himuon. Ang timbaya yano lang apan usa ka pinilhon. Ipakita Diyos nung pahiyon upan sa pulong mahigugmaon. Panimaya sa usag-usa, panimaya sa imong pagmata. Ang pinlisi sa kabutagon, unang timbayan kanimo igsuon. Pulong sa Diyos sa itong paminahon, upan sa awit na langit nun. Pulong sa lakas nga inspirasyon, inintak na sa kabutagon. Ikaw ginalapit niya karon, itugyan ang kaugalingon. Pag-ampuin mong panayunon, sa kalisod ug kalipay ang Diyos kanunay kanimo nga magalikon. Sa Diyos ang himaya, panimaya sa usag-usa, panimaya sa imong pagmata. Ang pinlisiw sa kabutagon, unang timbayan kanimo isamalayng langit nun. Puloy anan sa Diyos Amahan, sa balayng langit nun. Magkinit alay kita, magkinit alay kita, magkinit alay kita. Masidlakon ug malipayong Sabado. You are watching Panimaya sa Kabuntagon World. Yes, good morning sa tanan. Good morning. Page, kumusta man ang Hingoog City? Lipay kaayo ko, Wing, kay positive kayo ang response no sa atong mga viewers, no? So, salamat yung Yes, sa Bing, inyo. kumusta man, Bing? Okay kayo, nothing so special pero nalipay ko nga ni ano punta Yes, sa Sabado. Praise Susad na to ni Yob kay si Yob patong lasapat Sige, nabiktima. nabiktima sa mga kuot gang ug nawala ang wallet. Kumusta man Yob? lisod pero Lisod. kinahanglan mag-move on. Lagi. Move on. Dabato na lang, wala naman, di naman Pareha to siya sa tong mabalik. kuan dear panimbaya
Ato Yeah. miyagi, Wala. move on. Move on na lang kita. Sige lang kay katong nakapunit ato kung nawa na gipunit pa to niya tuyo basin og kinanglanon gito niya Lagi bugas. maupod lagi. Oh, mapalit to niya bugas na sila makaon. Pero kung iya gito gituyo, matukhang ra to siya. Mao na siya. Pero anyway, All things mga work. kapaglaom o mga kapanimbaya, daghan king salamat sa walay puas nga pag-ampo, pagsuporta ug pagpaambit sa mga programa dinhi sa Hope Channel ngadto sa uban. Naa na tay 11,000 and counting nga mga Wow, likers yes. sa atong Thank you. homepage. Thank you. Panibaya sa Kabuntagon World. Wow. Og kami naghinaot nga kamo nalipay and mas nadasig ta sa pagdayeg sa atong Ginoo pinaagi sa atong programa. Yes, mga kapaglaom, ug amo pong gikalipay nga bisan asa dadon atong mga kauban diri sa Panimbaya sa gihapon ang nagkalayo nga kadasigon nagpabilin. Wow. All the kabaga-baga. way Amen. from Arizona, atong kumustahon si Ate Charm. Ate Charm? Mainitong pangumusta ka natong tanan. Springtime na diri mga kahigalaan og time na pod nga makita nato ang kagwapo sa ato mga kahoy nga ni ining dapita. I am specifically located in Kingman, Arizona. 6 hours going to Los Angeles, California, and 2 and 30 hours going to Nevada. Our church here in Kingman is located on top of the hill, overlooking the city. Every Sabbath, ang tanang miyembro dinhi magsalo-salo, maghimamat ug mag-enjoy sa fellowship lunch kauban ang vegetarian dishes. Well, enough for Arizona mga kapaglaom. Let's head to Macau, China. Excited na kayo ta makabalita kay Miss Lovely Rose Golfan. Lovely? Thank you, Ate Charm. If springtime diri, it's 21 degrees Celsius, so maayo kayo ang panahon. Now, kami diri, the Seventh-day Adventists are divided into 3 churches. The first one is the Blessing Church. Ang mga members ni ini mga Chinese. The second one is ang type of church wherein ako member. So mostly ga-attend ani nga church kay mga trabahante sa Samyuk sa atong own institution nga school o mga other nationalities nga diri nagtrabaho sa Macau. And the third one is the Macau Church. So kung tayo pa sa buntag, sa pagkahapon ang Macau Church. Kaning Macau Church, mostly ang mga members ni ini mga Filipino. So Tagalog ang ginagamit. Sa Taipa is English ang mode of communication. Of course, sa Blessing Church, Chinese ang ilahang mode of communication. Although, i-divide ni into tulo, pero sa usa ka place rami go worship diri ra sa amo ang school. Ang sa Blessing Church sa library, then kami ditri mi sa youth center. While busy kayo ang mga kaigsuuna nato diri kay unya na ay mga mag-concert nga mga bata from Malolos, Bulacan. And then pagka-afternoon is we will have our medical mission. So anak kaabtik og kadasig ang atong mga kaigsuunan diri. Now, how about dira, Darrell? Unsay kumusta tong panagat dira? So, Dar, kumusta dira ang mainland China? Tinood lang iduing tugnaw juga din ni no pan. Tuso lang nato ni para sa inyo din. Anyway, ang building inyo makita sa akong likod ko ron mo kini ang Iglesia Adventista dinhi sa Changchun City, China. Isa lang kini sa daghan nga mga iglesia nato. Apan dinhi kami nagasimba kauban ako mga kapang Filipino Adventista pod para makikauban sa ato mga kaigsuonang Chinese. And speaking of our kaigsuonang Chinese, obserbahan nato nga ang ilang pamaagi sa pag-worship o pag-observe sa Sabbath day parehas sa pod nato sa ato mga pamaagi din sa Pilipinas. Anyway, nagapamatud lamang kana nga bisan asa man kita sa kalibutan, isa lamang ang Ginoo nga atong ginaapuan. Para sa Panimbaya sa Kabuntagon World, Darrell Ictin. Thank you so much, Charm, Darrell, and Lovely sa inyong balita diya. Nalipay yung kay Migdako. Dinhi sa Pilipinas, mas malipay o kitang tanan, malipay ta labi na o makadungog kita o musika gikan sa mga pulong nga kanta gikan sa Ginoo nga makapadasig nato. Unya ato ang atangan ang grupo sa Glansen sa harana sa Kabuntagon. Nindot yan awing ato ginang atangan unya. Yes. Mga kapaglaom, adunay usa ka nindot nga istorya sa kinabuhi sa usa ka alagad sa Dios nga nagmatinud-anon siyang tahas diha sa gobyerno. Atong diskubrihon ang sekreto sa paglampos ni Police Inspector Jovi Espinido unya sa Top Secret kauban ang atong Hope Channel Manager si Brother Janster Calibon. Og atong dungagan sa pagmaya ang atong kabuntagon kauban sa positibong impormasyon. Health, environment, o values in a modern setting atong pagahisgutan kauban sa atong duha ka director sa South Philippines, past
Pastor James Lee Lantaya ug Pastor Heshbon Buscato. Yes, ato ng mga puso niya. Yes. Atangan gid ninyo na mga kapaglaom kay Mga kapaglaom, mahimo na pod nga ipadala ninyo ang inyong mga prayer request o inyong greetings kay tungod aduna nakitay. Let's pray today. Yes, mga kapaglaom, kung gusto mo motawag or mo text sa ato ang number, makita ka na sa ato ang screen o mao ka na ang atong official number sa Panimbaya sa Kabuntagon. So ayaw mo hawa diha kay mo balik pa mi dinhi lang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Matthew 5:16. Let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father in heaven. This verse has been one of their mission, singing praises to the Lord for almost 7 years. They have made themselves the instruments God may use as they offer their talents and time for any divine cause. This group has been an integral part of the construction of Zamboanga Peninsula Mission Building. Just like the group's name, the group keeps shining for the world to see. And today, here on Harana sa Kabuntagon, once more, they will glorify God through their delightful music. Let us welcome the Glanzan. Sail on when the water gets high. Sail on when the wind starts to die. Sail on. It's just a matter of minutes till the ship comes together and we'll all get in and sail on. When the water gets high. Sail on. When the wind starts to die. Sail on. It's just a matter of minutes till the ship comes together and we'll all get in. Well, when we were born, we sail out to sea. We're looking for answers continuously. And when will I find out to him we belong? Be watch for the signs that keep sailing on. Sail on. When the water gets high, sail on. When the wind starts to die, sail on. It's just a matter of minutes till the ship comes together and we'll all get in it. Oh, cast out your sails and let the wind blow. Jesus won't ever let your ship lose control. Just keep your compass set on the sun, and you got it safe up to his beautiful home. We can afford to throw our lives to the wind, to the wind, to the wind. We got the Lord in control of the ship, and he'll guide us safely in. He'll guide us in. Sail on when the water gets high. Sail on when the wind starts to die. Sail on. It's just a matter of minutes till the ship comes together and we'll all get in and sail on. When the water gets high, sail on. When the wind starts to die, sail on. It's just a matter of minutes till the ship comes together and we'll all get in and sail on. When the water gets high, sail on. When the wind starts to die, sail on. It's just a matter of minutes till the ship comes together and we'll all get in. It's just a matter of minutes till the ship comes together. Whoa, and we'll all get in it. Atong i-welcome og atong pasalamatan ang Glanzan Singers. Thank you so much for the beautiful song. Og karon mga kapaglaom, akong gihangyo nga mo anhi sa atubangan si Sir Don Sir Lianeta. Mga kapaglaom, sa among conversation ganina, akong na-discover nga si Sir Don, isa siya sa mga bag-o nga member sa singing group. Sir, since when ka naka-join sa group? Naka-join ko sa group since last August 2016. August, so you've been with the group for pipila na ka months. Yeah. So, sir, so far, personally, unsay imong nakuha from joining the group? I was able to be more faithful and aside paana kanang although na trials pero ang Ginoo naghatag sa ako og mga provisions nga I could
beyond my imagination. Okay, so naka-help gid siya sa imong spiritual growth. Yeah, very So, much. sir, any updates na gusto nimo ihatag sa atong viewers? O kung naamoy gusto pasalamatan o gusto i-greet, I will give you the time. Sa tanan nga mga viewers na ining ato nga Hope Channel karon, kami or the Glanson Singers are very much thankful, most especially to our Almighty God for giving us the talent in singing. O kung gusto ka mo nga makahibalo sa mga updates sa tanan namong mga events, pwede ra ka mo maka-scan sa among nga Facebook page sa The Glanson Singers sa Facebook. You could just write there, D''Glanson Singers. Okay. Sir, once again, thank you so much. Mga kapaglaom, ako na sayod nga sa matag Sabado inyo gid kining ginaatangan og dili na nato dugayon atong isunod ang Health Bits. It's Health Bits time. What fruit, when cut in the center, a star-shaped pattern is revealed? Yes, it is star apple. Star apple is the English name of kayimito. It is a round fruit which is green or purple when ripe. It is generally eaten as fresh fruit, smoothie, or a raw ingredient for ice cream or sherbet. Some parts of the star apple tree are useful, such as the leaves are used as tea or hot infusion. Star apple serves as a good source of essential nutrients and antioxidants. It also serves as an impressive source of phosphorus, calcium, and iron, which strengthen bones and teeth and lessen symptoms of premenstrual syndrome. It also serves an excellent source of vitamins A and C, which strengthen immune system and healthy eyes and skin. It also serves as a good choice for snacks because it is low in calorie and it has fiber content. This is Miss Laila reminding you, eat healthy, drink nutritiously, and think positively. Be healthy. It's a wise choice. Panimbaya sa Kabuntagon is grateful of the love and support given by our major ministry partners, Mr. and Mrs. Rix and Jessica Gonzaga, Mr. and Mrs. Ed and Cora Wahiman, Mr. and Mrs. Manuel and Relaine Camarillo, Engineer and Mrs. Elpidio Barbas, Mr. and Mrs. Dorwin Lahot, Mr. and Mrs. Ralph and Ching Cañales. Tunog ang iyang pangalan sa bisang asa nga sources sa media ug sa bisan asa nga nasod nga adunay mga Pilipino ang iyang personalidad na ilhan. Pero giunsa sa Ginoo paghanay ang mga pangitabo sa iyang kinabuhi. Top Secrets will bring you the story of Police Chief Inspector Jovi Espinedo. Maayong adlaw mga kapaglaom. We're so blessed to have with us in the studio Police Chief Inspector Jovi Espinedo, the City Director of Usami City at present. Welcome to Hope Channel. Salamat, sir. Ang ako lang po pasalamat sa kahigayonan nga gihatag kanako karon. Oportunidad na dili gyud nako balibaran gumikan kay usa ni katawag sa Ginoo paghatag o pag-share, pagtubag sa mga pangutana nga angay tubagon kay gikinahanglan. Salamat og maayong adlaw sa tanan. As a policeman, to serve and protect, what is that to Chief Inspector Jovi Espinedo? Ang to serve and protect, mahimo na gumikan kay public servant ang police. As a law enforcer, among maserbisyohan ang publiko sa pinaka-epektibo nga paagi o pinakasayon nga paagi para amo silang maproteksyonan. Kauban sa paghatag natong serbisyo nga naay Ginoo kay pinaka-the best nga mo serbisyo ta pag-serve sa mga katawhan nga nagbayad og buhis. Pinakasayon gumikan kay naa kay gugma. So pinaka-the best na nga naa kay gugma mo serve unya maproteksyonan nimo at the same time gumikan kay naa kay gugma sa imong trabaho. Mao na kinasingkasing mao bitaw nang atong makapilan og gugma para sa dihang naay gugma ang imong pagserbisyo, pag-serve nimo sa as a law enforcer ngadto sa mga tawo nga nagbayad og buhis. Na kay konsensya.
So ipakita nimo kung unsa ka tinud-anon pag serbisyo nga way pagpabor-pabor. Kay ang among mission kaniadto is pag serbisyo nimo to serve and protect mo na, to maintain peace and order. Pero ang akong pasabot, kapag serbisyo sa publiko nga may gugma sa Is tao. it easy to be a police officer? Sa yun lang. Oo ba? Sa yun lang. Kung imong kinasing-kasing, uban sa gugmang imong pagserbisyo. How long have you been in the 21 years in service. 21 years in service. So now you're a major. Kung sa kuwan pa na Major siya. ang equivalent kung sa AAP, pero sa police is Chief Inspector. Police Chief Inspector. Elements. So you rose through the ranks, now you're a Chief Inspector. What is your secret? Ang sekreto, usa lang yun. Ang pagserbisyo sa publiko nga may Ginoo. So now, you mentioned that nga naay Ginoo. It's quite sa amo ang magong nahibalaan as an ordinary citizen sa Philippines. You're quite an unconventional na kuan nga Chief Inspector. Kay you are very grounded in the principles of the Bible. You maintain the faith in Jesus, and you are a very dedicated Seventh-day Adventist. How were you able to maintain that? Usa lang, kanang pagtuon sa Biblia, matag karon og niya. Pagbasa ug pagkinabuhi sa imong nabasa. Di sayon nimo litukon nga may prinsipyo ang usa ka tawo. Pero diha nimo makita sa imong pagkinabuhi kung mahimo ba nimo ang pagsulti sa imong kinabuhi. Mo nang sayon nako ang pagsulti, gumika kay akong gikinabuhi ang akong gisulti. No, nga in fairness sa tanan sa mga pulis, sa mga parehas og pagtuo, pero akong ipakita, pasabot niya kung ang usa ka tawo as a law enforcer na ay Ginoo. Sayon ra nimo og wa goy problema pagreklamo kung unsay imong trabaho. Kay imo manggiguma kay naa man kay Ginoo nga naghatag nimo ni ana nga posisyon. Does that mean nga di na mo hadlok? Way kadlok. Mao ba? Way kadlok. Kay naa kay Ginoo, giila ko man pud nga dili ni akong posisyon. O giila ko pud nga dili ni akong kinabuhi sa Ginoo mo nganong madlok man ta. Because normal people, like for me as an ordinary person, maingon man ko nga, Lord, please keep me safe from bad elements sa community. Ang imo mo ba na imong prayer or maingon ka nga, Lord, idasmag mi anang kay Yes, amo tinuod ang na. trabaho. Ang akong mga pag-ampo, pati sa akong mga banan, mahibong sila nga, lain man ang pag-ampo ni Sir Espino. Kaya akong pag-ampo, Ginoo, taga-imig inkwentro, taga-ihatag ka na mo ang mga dautan nga tao mo, ay akong pag-ampo. Kaya Kaya mao ba nga inyong nung trabaho? nagpulis, mao may trabaho. Ang magsibila, magsige tag-ampo, ingon ko sa mga pulis. Kung magsige tag-ampo nga, Ginoo, malayo mi sa disgrasya, malayo mi sa mga dautan nga tao. Ano sa man, kinsa may mukuha sa mga kuratong baliling kung maunay kinahanglan nga atong didan. So nangita gyud ko nga Ginoo ihatag na namo para mas pinakamadali namo mahimo na. Pero but you ask God also nga pag abot nimo ana nga situation, iprotektahan po ka. Automatic abi nimo, sir, sultian ta ka. Di pa kaangay mo sultian na. Tagaan ka sa Ginoo nga no, gi-priority man nimo siya. Kanang imong pagginawi nga naay Kristo, tanan idugang na sa Ginoo nimo. Can you share us an experience nga nakita gini mo ang protection sa Ginoo sa imong ba during your sa imong trabaho? Daghan dili na nako maihap sa ako pang gi-relate ganiha sa atong Let's Pray Pilipinas. Dili nako makalimtan ang pinaka-untouchable nga congressman mayor sa Samar nga mo'y ako na contract at time. Untouchable na. Kung guns, private armed groups, grabe. Pero sa iyang pagpakaulan ako pangita og paagi nga kuhaon ko og akong pamilya, bisan pagsabod na lang ni ana wa makahilabot. Pero sila pa'y nangamatay. Mapakita lang kung unsa ta ka matinud-an, musimbag Sabado, Miyerkules sa gabi, magsimba, mag-lead sa divine, bisag unsang orasa pasultion sa message, speaker, pakantahon, bisag maumaon ang tingog, mukanta gyud. Ipakita binimo nga pag Ginoo na nga ning hisgutan, pag sangyo sa may balita nga ning hisgutan, kung kita willing dayon diha nga pinagi sa tong kinasing-kasing nga pag voluntaryo ba, pag present, nawa na reservation, ang Ginoo mo bawas nimo sa tanan pagi. Proteksyonan ka, panalanginan ka, tagaan kog maayong kahimtang. You have implemented quite a lot of reform activities that would reform lives of people diya sa presohan, sa syudad. Namin nahibalaan nga ang mga pinariso daw imong ipamemorize og 10 commandments. Why is that? Best practices na namo. First, mga violation nga tagaan ako warning, akong i-release or exempted sa mga penalties or mga bayronon kung makamemorize sila na pulo kasugo. No? Kaya at least ako pagtanaw nga sa diyang makahimo siya ni ana, iyang makinaiya, maginumdum siya nga kanang once upon a time no sa iyang kinabuhi, nakamemorize kog na pulo kasugo ala no, naagi Ginoo. So sa diyang iya nang may internalize niya, usa na siya na akong asset.
Nga dili na siya maghimo paglapas sa balaod, gumikan kay gawas sa pasaylo sa iya sa pulis, naa pa say konsensya nga gihatag sa iya. Indoctrination. Nga maghatag niya og pagi, oy di nako ay kay makuanan ta sa Ginoo kay memorize kuno bang napulo ka. So oy di na gyud na maglapas sa balaod. Kaysa kung imong pa pinaltihan siya. Asayon na niya kay 150 naman. 2,000 man lang. Pero pagka imong tagaan og giyan way bayad pero naay dako nga bayad kanang prinsipyo sa Ginoo, balaod nga atong gi-pa-adapt niya. So ako nakita dako kalainan. Dako kalainan sa kinabuhi sa Dako kalainan sa kinabuhi sa katong violators. Dili pa maabot og sa kabuan, illegal free na ang usa ka lugar. Illegal free tanan wa. Gambling, logging, illegal fishing, illegal drugs. Suwa na gyud na. Maliban sa corruption, kaya ang corruption that is not part of my job, being a law enforcer na man ay commission on audit. Pero sa kriminalidad, illegal drugs, ato nang gihimo. Sir, tanan makita na. So, ang tuloy kung tanaw ka kang espinido, mao na akong giingon kang Chief PNP. Tanawa sila akong trabaho sa pagsugod kung unsa ka matinud-anon ta sa trabaho. Pero although dili gid makakita ang tao ana kay lakbit-lakbit na, pero akong gitanaw ang Ginoo nagtan-aw niya na sa sitwasyon. Natagaan kog task sa among labaw, i-comply ko gina, by hook o by crook na. Together sa akong pagtuo sa Ginoo nga mao ay maghatag na ako giya nga magbalampuson na ang usa ka himuon gumikan kay na ako Ginoo sa pinakadali nga paagi, pinakasayon nga paagi sa akong trabaho. Naay kanta nga favorite daw kay ninyo ginakanta sa iyong mga grupo. Pwede na to sila ma-invite? Pwede kay abtik man ako mga pulis makanta gyud na. Ang title ni nga kanta Igsuon Kumusta Ka? Yes. Unsay naaani nga awit nga mao'y nakapatandog sa imuhang nga ginahimo nimo siya nga favorite? Kuana ang akong paghimo nga amo nang ikanta, actually duha na siya, Igsuon Kumusta Ka ug hunong na sa pagtan-aw sa uban. Before ko mo mag-message kana among kantahon, hunong na sa pagtan-aw sa uban. Human akong lecture katong hunong na sa pagtan-aw sa uban. Ang primero ang Igsuon Kumusta Ka. Igsuon Kumusta Ka, nagpasabot mi nga pareha sa tanan. Dili ta magsalig sa atong kaugalingon kay kita binuhat sa Ginoo nga prone to commit mistakes. Pero pagpangumusta nato iyahay og pagpangumusta ni nga makahatag natog idea pagka madasigon gumikan kay pangumustahon mo namo kami pod nga mga pulis nagserbisyo sa publiko kung unsa po'y among sitwasyon sa among kinabuhi. Mo nang pangumustahon namo kanunay sa pagpaila nga kamo naabay tinuod nga Ginoo. Usa ka line sa kanta diya giingon nga kinabuhi ta walay siguro. Unsa ikaingon nimo ana nga mensahe nimo sa atong mga viewers? Mo nang wither ta naibalo man ta nga ang Ginoo may tag-iya nato. Close provision mamatay ang tao. Sa tanan natong buluhaton bisag pulis mo og dili, pulis mi kamo dili pulis, mga matay gyapon ta kay subject ta nga mga matay tanan. So mao nang atong ipangumusta gumikan ni ana kinabuhi ta walay siguro apan ang kamatayon sigurado. Apan na pay last na part nga na-appeal pa na sa inyong lyrics apan kay Hesus Kristo ang kinabuhi sigurado. Sa kang Kristo sigurado ang kinabuhi. Wa gilain mo nang ato nang gihatag gi-relate na to nang pagkanta sa Igsuon Kumusta Ka. So Sir Jovi, mga kapaglaom, atong i-welcome ang mga kauban nga mga pulis kauban ni Sir Jovi sa ilang ato islang i-welcome sa ilang awit nga Igsuon Kumusta Ka. Igsuon kumusta ka, niling panahon na malandong ka ba, ning kalibutan ang mga ilanan, diha sa kalangitan, nagpamatuod sa pagbalik niya. Karon ang adlaw sa kaluwasan, apan ang ugma maoy kapakyasan, kinabuhi ta walay siguro, apan ang kamatayon sigurado. Ikaduhang Korinto 5, kitang tanan mga tubang, sa hukmanan ni Kristo, mga binuhatan, maayong dautan, kanang tanan iyang pagahukman. Karon ang adlaw sa kaluwasan, apan ang ugma maoy kapakyasan, kinabuhi ta walay siguro, apan ang kamatayon sigurado. Ayaw pagsalig sa imong
kaugalingon, kay batanon ka pa, halayo sa kamatayon, daghan mayong lawas, kinabuhi na kalas, apan sa kaluwasan ng apakyas. Karon ang adlaw sa kaluwasan, apan ang ugma mao'y kapagyasan. Kinabuhi ta walay siguro, apan ang kamatayon sigurado. Kinabuhi ta walay siguro, apan ang kamatayon sigurado. Mga kapaglaom, ang kinabuhi nga adunay hugot nga pag-ampo ngadto sa Dios ug lalom nga patukuranan diha sa mga prinsipyo sa balaang kasulatan aduna gayoy kasiguraduhan. Daghang salamat. Magabalik ang Panimbaya sa Kabuntagon. Panimbaya sa Kabuntagon is grateful of the love and support given by our major ministry partners, Mr. and Mrs. Ricks and Jessica Gonzaga, Mr. and Mrs. Ed and Cora Wahiman, Mr. and Mrs. Manuel and Relaine Camarillo, Engineer and Mrs. Elpidio Barbas, Mr. and Mrs. Dorwin Lahot, Mr. and Mrs. Ralph and Ching Cañales. Maayong buntag mga kapaglaom. Aniya na usab kita sa atong Bible Beats. Karon ining kabuntagon ako makauban ang akong partner nga si Daryl Ikin. Yes. Da, welcome sa atong Bible Thank you. Beats. Thank you. O dinhi kita karon makisayod sa atong makapaglaom dinhi sa Iligan City kung dunay usa ka bata nga ginganlag si David. Unya kini siya magbalantay ni siya karniro. Unya sa diha nga nagbantay ni siya karniro, dunay mga lubo nga moatakis karniro ug iya kining mapatay. Okay. Apan sa ang pangutana apan sa story ni David nga duna siya gibuntog nga usa ka higante nga Pilistihanon tungod kay nag-away kini ang Pilistihanon ug ang mga Israelita ni atong panahon na. Okay, karon atong Siron, kung atong mga kaigsunan po sa Iligan, nasayad ba sila kung kinsa katong tawanan? Katong kalaban ni David nga iyang napatay nga higante. Wala lain kundi si Goliath. Goliath. Atong pangutan-on sila karon mga kapaglaom. Tara makisayod na ta sa ilaha karon. Hi, may buntag. Pangutan namin sa inyo kung kailan ba mo ni David. Okay. Sa O, ang sunod nga pangutan na, kinsa katong bantugan nga tao nga dakog lawas si Ganti nga gipukan ni David. Goliath. Wow, insigida. Insigida. Okay. Si Thank you. Goliath. Si David batanon pa nganong isog man jud kay si David nga iyang mapukan si Goliath. Unsa may sekreto ni David? Kuan man kanang naa man jud siya kuan ni God, trust ni God nga kaya jud niya nga kuanon si Goliath mapatay. Nakay gusto idugang. Si Kwan, Goliath. Goliath. Ay, ikaw sir. Wala na. Zero. So si Goliath gipukan nganong si David batanon bata pa nganong isog jud guys siya nga nakig-away kang Goliath ug iyang napukan. Unsay sekreto ni David? Kwan sa Ginoo. Nang nikig. Kwan sa Ginoo ka yung Ginoo yung gisaligan. Sige to. Remember sa Bible nga si David? Oh, dili sa kauban, dre. Goliath. Ay, joke. Goliath. Yes, Si Goliath. So unsa may sekreto ni David? Batanon pa siya niya iyang napatay nga dako kay nga tawo nga Si higante Goliath. nga may kay makig-away. Unsa may sekreto ni King David? sa God, tapos na siya trust sa iyang self nga naara si God para mutabang niya. Well said! Goliath. Si Goliath. sakto. Si Goliath. So unsa may reason nga si David nga kaisog niya nga musukol siya ni Goliath nga higante man to niya dako kayo? Ang iyang kwan. Ang silbi iyang kaabtik, iyang kabatanon. doon na siya Power. Doon na po siya kwan nga silbi, doon na po yung saligan nga pagpo niya. Mutabang. Gagas pa mutabang. Na iyang hinagiban nga pwede po niya matumpag si kwan. Goliath. Goliath. Mga kapaglaom, ato na sang nasayran ang matubag sa atong mga kaigsunan dinhi sa Iligan
Da sa ilang tubag kung kinsa tong napukan ni David nga dako nga higante, walay lain kun dili si Goliath. O nganong isog yung kayo si David nga napukan niya si Goliath? Doon kay kompleto yung pagsalig sa Ginoo nga tagan siya dugang kusog para Yes. malupik si Goliath. O ang iyang gisaligan walay lain kun dili ang Ginoo nga Ang atong magauban buhay Ginoo. niya sa kanunay niadtong panahon na samtang siya nakig-away kang Goliath. Asa makita na sa verse sa Bible? Para sa dugang pagtuon ato makita og mabasa sa 1 Samuel 17 dito ato mabasa ang istorya ni David kung di niyang gipukan ang higanteng si Goliath. Yes. So mga kaigsunan, salamat kayo sa inyong pagsunod sa atong Bible Beats. Kini ang Bible Beats, nagapangutana, nagapahat. Sa kamatuoran sa kadalanan. Kini si Awing Indino, Daryl Ektin, alang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Panimbaya gikan sa Lasal Academy, Iligan City. Panimbaya sa Kabuntagon is grateful of the love and support given by our major ministry partners, Pastor James and Mrs. Karen Amado, Mr. and Mrs. Solomon Gibincan, Mr. and Mrs. Jerry Homo, Dr. Shawnee Maglinti and family, Pastor and Mrs. Francis Aguilar, Mr. and Mrs. Miguel Salva, Mr. and Mrs. Narciso Basilio Sr., Mr. and Mrs. Brainerd Peñaranda, Mr. and Mrs. Florendo Baang, Miss Idel Quirante. We live in a modern generation that adapts changes. As we do so, do we allow ourselves to be changed too? We think that we have fallen far from the old culture, but how do we often think of bringing back the old creeds? It's really difficult if the morals are diminishing before our very own eyes. We can see the danger in the future if our people today don't have the right foundation of good values. We should never compromise the good values that were once the bedrock of our extraordinary and lively culture today. How do we as Christians should live amidst the changing values of the world? 2 Timothy chapter 2 verse 15 says, "Do your best to present yourself to God as one approved, a worker who has no need to be ashamed, rightly handling the word of truth." Noah, a faithful man recorded in the Bible, was once instructed by God to build an ark to put an end of the filthiness of the world. Truly, God is not pleased if values and morals have slowly diminished before His own eyes. How can we become resilient while living godly life in this changing world? Join us today as we revisit the culture, moral upbringing, and family values that are treasured through time here in Good Morning Pastor. Good morning mga kapaglaom. Now this morning atong makauban ang maabtikon kababayan ako sa Davao ang Youth Director sa South Philippine Union Conference, Pastor James Lee Lantaya. Good morning, Pastor. May buntag. Buntag, Wing. Yes. O makauban nato, Ma'am J. Pastor. Yes, Wing, makauban po nato karon mga kapaglaom, no? No less than the Communications Director of South Philippine Union Conference, Pastor Heshbon Boscato. Yes, good morning. Ang Ma'am J. atong Good morning. boss, atong boss, Pastor. atong Atong kauban boss. karon. May buntag, mga kapaglaom. Oo. Unya karon Wing, we have a very interesting na topic Yes. because we will be talking about the values in today's society. Has it Yes. changed or is it the same? Ang ato ni Wing ba, kay we were talking about society, so we cannot deny the fact nga society is culture. Nagyo na siya, di ba? apil And gid siya. context lang nato siya. When you say culture, that's the totality of the way of life of the people. So included diha ang religion, ang faith, ang doctrine, imuhang mga pagtuo, Gisaksak na tanan diha. nagisaksak na siya tanan Sagol. din ha, di ba? Ah. So karon ang unang pangutana nato ani would be that pastors yes, with ma'am. S gyud Mga siya, maaptiko ginawa na to, siya. mga pastor. Mga maaptiko na to nga pastor. Is there any difference dabay kalainan ang values sa character o behavior? Unsa gyud ang values? Actually, kining values mga kaigsunan, mauna siya ay pinaka-base gyud sa system sa imong makita sa panglabas sa tao. Kung unsa iyahang kinaiya, unsa iyahang taras, unsa iyang linihukan, naagi na mag-agad Wing sa iyahang value system. Kibali, ang value mo na pinaka-base gyud sa tanan So, nga. foundation Yeah, gyud siya. foundational Oo. siya. Pastor.
unsa imo take, unsa ang values, would you share Pastor Heshbon's concept of values against character o behavior? Actually, more related kira kay na sila gyud, no? Sa gisulti nga ang values more sa product in better culture nga asa kagikan na pasa ni gikan sa mga gidikanan and sa mga society, and then that develops you, no? And then it is related to character, and then ang imong natuhuan imo ning pangginawi na kanabang sa imong behavior na sa imong mga binuhatan. So it is really related with values and then character and then behavior. Okay. So Pastor, how does culture affect our values? Sa atong pagtuon nga kaning atong values gikan gyud ni sa culture nga diin tagikan, either sa atong family, sa atong society, and this is the forming agent bitaw kung unsa ta kita karon pinaagi sa atuang nakuha gikan sa napasa sa magigikanan o sa atong sosyedad. So that forms our values now. So in other words, ang imuhang kung unsa imong values, unsa ang prinsipyo nimo, unsa imo iba, mo man na siya pastor no, ang imong ipang hawakan gyud kay imong kung kinsa man ang that was what Pastor Heshbon was saying kaganina nga ang imuhang foundation sa imong pagkatao kay mo man na siya, di ba? So that is also reflective of your culture because as what Pastor mentioned, diha man our culture affects our values, di ba? Karon Pastor, so we talk about values. Culture is a component, is an aspect of it. Ang disiplina ba, another aspect, Pastor, would discipline, kada bitang the way you discipline the person, is it reflective of your values also, Pastor Heshbon? Para sa ako, definitely, mo reflect gyud ang imuhang pagdisiplina sa imong mga anak diha sa kung unsa ang imong value system. Unya pananglit ang imong value system diha sa family, di ka gusto nga ang mga manghod magsupak-supak ug dili mo tahod sa mga magulang. So kung mao na imong value, di ka musugot, and that will be part of the discipline, Ma'am J. So ato pong maingon mga kaigsuonan ug mga kapanimbaya nga kung ang imong value system hinahinaya nimo ganina siya og paubos, that means ang imong disiplina medyo muluag po na siya. So the more value you uphold, it means the more disciplinarian you are. And the less values ang imong gusto nga ipadayon diha sa imong family, buti pasabot medyo di ra po kay kahugot sa imong pagdisiplina. So it's very much related, Ma'am J, sa value ang disiplina. Value and mo input siguro kuwing no kay kana no pagdiscipline, values man siya no, and we understand balik tagamay culture component man siya sa ang religion is also a component of culture. So also kung unsa imong faith, unsa imong relasyon sa Ginoo, that would also be reflective sa imuhang pagdisiplina o imuhang values, na Pastor? So, Pastor Lantaya, how does our character develop? Actually, namin nabasa nga sinulat gikan sa Pen of Inspiration. Ingon si Sister White that every act influences the development of character. So whether it is in bad or whether it is good, it really influences your character development. Gani, ingon pa siya nga, the brain, which is the mind, is the garden. And then the character is the fruit. So kay di ba? Mura siya kumbaga Pastor imuhang kay you decide to act. That's it. Di ba? So mo nang mo reflect imuhang tanan sa imuhang paghuna-huna pa lang sa imo lang pangalinihukan kana tanan ga-develop na siya makaigsunan ngadto sa atong mahimong karakter. Ba? Importante gyud So importante gyud showing no. Labi na sa mga kabataan nato ron nining bag-o nga kapanahonan. Correct. Ba? So we So, always Pastor, message na to sa atong mga viewers. Unahon na to si Pastor Lantaya. For us to have a good character, kinahanglan nga we will choose the right thing to do kay it really influences sa ato ang pagtubo sa ato ang mga kinaiya. So Pastor Boscato, giingnan ta mga kaigsunan nga paingon nga sa langit wala tay dadon lain nga item mga kaigsunan kini ra gyud atong kinaiya. Unya kun imo nang tan-awon
mahimo na siya natong spiritual ID mga kaigsunan mo na itong identity. Yes. The Lord will get to know you by your character. Yes. Kung unsa ka dinhi mo na mabalo nimo paingon sa langit. Kung mawala ka ning kalibutan na, moingon gito nga kana, mao na gito siya Yeah, mawala. Oh, in a sense, mura na siya atong spiritual DNA, Ma'am Yes. J, kaning atong karakter. Karakter. So, walay makaduplicate ana. Ako, kung mo na akong karakter, maugid ni siya. Pero atong bantayan mga kaigsunan, let us develop our characters heavenward kay mo manidalo na to sa langit. Otherwise, Amen. di kita malangit. mga Wow, kaigsunan. salamat kayo. So, kani Diba? ang importante kayo nga ang inyong greetings labi na Pastor Mao Lantaya na sa gid ni atong siya. Davao Mission Oo. ug naabot tay mga greetings. Gusto na ko itimbaya gyud ang tagapantukan si Brother Dinamin Ilag-Ilag. Bago na siya na-baptize mga 2 weeks ago. For many years, nalipay ko nga he accepted the Lord just 2 Amen. weeks ago through Wow. baptism. Ako po yung mga panimalay, si tatay, si nanay, Joyce, si Bibot, and then si Botbot, and then si Bongbong, no? In Tantukan, as well in Davao. O sa akong family po. O sa whole, the Davao Mission Departments sa Tibuok Island of Mindanao. So, Pastor Buscato, boss, imoron tayo. Gusto na kong i-greet ang tanan natong mga kaigsuunan. Gani, karong adlaw, naghimo ta o adun na tayo convention din higyod dito sa General Santos City para sa tanang mga media practitioners. Yes. So gi-greet nato ang tanang media practitioners o Yes. ang tanan nga maabot sa ilahang ministry. Ma'am G, because we spread the gospel through these agencies mga Yes. kaigsuunan. Daghan salamat Pastor sa inyo ha karon nga pagbisita. Mga kapaglaom, ayaw mo hawa diha kay mobalik pa mi din hilang sa Panibaya sa Kabuntagon World. Welcome to Kid Station! What is your usual thinking when you're faced with a difficult situation? That's wrong. That's wrong too. That's wrong. I can't hold it. I can't do the notes. I can't do this. 5 plus 6, 1, 2, 3, 4, 5. Plus 1/10 divided by 10 to the power of 3 minus 15. This is so hard. I can't do this. I don't want to play anymore. Me too. No, I can't do this anymore. Why am I doing this? This is so hard. I can't do this. Yes, you can do all things. Philippians 4:13 says, I can do all things through Christ who strengthens me. So kids, whenever you think you can't, remember that you can do all things through Christ. Thank you for watching Kid Station. Happy Sabbath! Mayong buntag kaninyo nga tanan og welcome to Let's Pray Today. Kauban nato niini nga kabuntagon si Pastor James Lantaya ang ato ang Youth Director sa South Philippine Union Conference. Good morning Pastor James. Good morning, o malipayon nga adlay papahulay sa tanan. O kauban usab nato si Pastor Heshbon Buscato ang ato ang Communications Director. Good morning Pastor Hesh. May buntag o happy Sabbath mga kapaglaom. Uban kanila mga kapaglaom, mag-entertain kami sa inyong mga prayer requests ug pagadad-on namo diha sa pagampo ang mga senders nga nagpadala sa mga prayer requests sa milabay nga mga adlaw. Daghang salamat usab sa inyong mainiton nga ug makanunayon nga pagpadala sa inyong mga prayer requests. Mga kapaglaom, kanunay kita nga nagatuo nga diha sa pagampo makabaton kita og gahom. Ang pagampo makadugang sa ato ang mga pagtuo. Ang pagampo makadugang sa atong kusog ug inspirasyon matag adlaw. Busa ipadala na ang inyong mga prayer request ug padayon kamo sa pagtuo nga diha adunay tubag ug ang Dios nagapaminaw kaninyo. Pastor Hesh? Niatay mga prayer request diri mga kaigsuunan. Una sa tanan, atong iampo ang nagbangutan nga panimalay ni Pastor Paul Peñaranda. Si Pastor Paul Peñaranda, kung nakahinumdum mga kaigsuunan, usan ni siya sa atong mga prayer partners o guest din sa atong Let's Pray Pilipinas. But sadly, he passed away. We'll be praying for his family. Ato pong niampo ang Sundo family sa ilang pagbangutan tungod sa kamatayon sa ilang pinilangga nga anak nga si Brother Roji. Si Mr. and Mrs. Eli Sundo mo ni atong mga partners po din sa Hope Channel
South Philippines mga kaigsunan. Napoy sa kapag-ampo nga request din gikan sa 0946-1929-638. Matud pa sa iyang text, I believe that prayer is a powerful weapon. I beg you therefore this morning that you include my brother Jo in your worship prayer. Matud pa daw sa doktor, basin unya og sa dili madugay maparalyze siya. Ug napoy hangyo dinhi gikan kang brother Alan Gores. Palihog giapil ko sa inyo mga pag-ampo nga maayo na unta ning akong ulcer o ang akong sinusitis. Okay, Pastor Hes, napay duga nga mga prayer request gikan sa Banisila, North Cotabato. Gikan kani kang Sister Helen Hondonero Aguirre. Good AM, I am your avid listener. Please pray for me. I am 67 years old. Thanks and more power. We will pray for you, Sister Helen. And from Sir 917-8890-893, maing buntag sa inyo, ma'am. Sir, mangayo ko og tabang sa pagampo sa akong bana nga muundang na sa mga iyahang binuhatan. Kalipay sa unod, panapaw, inom ug uban pa. Daghang salamat. Yes, sa ato ang mga letter sender or sa ato mga texter nga nagpadala sa mga prayer request dinhi ug uban kaninyo dinha mga kapaglaom pabilin kamo dinha samtang kami magaampo alang kaninyo. Magampo kita. Among manggiloyon o gamhanan nga Dios sa kaitasan sa mga langit. Niining kabuntagon dako kay among kalipay sa higayon nga kami magaampo kanimo sa tanang panahon. O Ginoo, ania kining mga hangyo sa imong pinalangga nga mga kaanakan. Sa pinasayong paagi giampo namo ang nagbangutan nga panimalay ni Pastor Paul Piñaranda, si Ma'am Cheryl ug ang ilang mga kabataan ug ang iyang panimalay sa kalit nga kamatayon among giampo Ginoo nga ikaw sapnay kanila niining panahon sa pagbangutan. Giapilo sab namo sa pagampo ang panimalay ni Mr. and Mrs. Eli Sundo sa kamatayon sa ilahang pinalangga nga anak na si Brother Rogie. Palihog Ginoo bani sila niining panahon sa ilahang kasubanan. Giampo sab namo sa pinasayong paagi kining among igsuon nga matud pa sa doktor basin unya moabot ang panahon nga maparalyze si Brother Jojo, pero Ginoo among gipang ngayo kanimo nga dili unta mahinayon kining panglantaw sa mga medical specialist kundili makaangkon siya sa recovery sa iyahang gibati sa panglawas. Aniya usab si Brother Alan Gores, nagmatinud-anon Ginoo o sa kanunay walay puas nga nagsalig sa imong pagtubag. Ug among giampo Ginoo nga unta imo siyang hikapon sa iyang lawas aron maulian siya sa iyang gibati nga ulcer ug sa iyang sinusitis. So Ginoo, dako kay imong kalipay nga kanunay imong dawaton ang among pagampo ug dili nimo pakyason ang pagtuo kanimo. Ug kini nga pagampo pagasundon ug tapuson ni Pastor James Lee. Ginoo, ipadayon namo ang paghangyo kanimo pinagis pagampo. Nalipay mi nga daghan ang nagpadala sa ilahang nga mga concern. Magkaigsuuna na mo nga nagasubaybay sa among pagsilbiya. Ug sila gani nagapadala sa ilahang mga problema. Ug gusto nga ipapil sa among pagampo. Unahon na mo Ginoo si Sister Helen Hondonero Aguirre nga daghangyo siya nga sa kanunay imo siyang hatagan sa panalangin. Sa kanunay ihatag kaniya ang mga lawas. Maayo nga pagpangalagad ug maayong relasyon diha kanimo. Amo usa giampo Ginoo ang usa namo ka letter sender nga adunay dako nga problema nga iyang gipasaan. Problema sa iyang bana nga adunay kaluyahon sa unod, sa pagpanapaw, sa pag-inom ug uban pa nga mga bisyo. Naghatag kani kahasol sa iyang pag-asawa. Ginoo, sa iyang pagsulat niini imong nakitan ug imong nakita ang tinguha sa iyang kasing-kasing nga mao ang pagtabang nimo. Nga unta Ginoo, lamdagan nimo ang unahuna sa iyang bana. Iyang talikdan kining mga problema nga iyang giapilan ug magmalipayon sila pag-usab isip ba nag-asawa nga magmatuto sa ilang mga anak. Giampo sa namo Ginoo, Sister Sita, adunay problema sa iyang lawas sa kabuhi o kanunay nga pagkalipong. Nagtuo mi Ginoo nga ikaw among Dios nga nagatan-aw kanamong tanan. Naigugma kanamo nga gani samtang imong gipadala imong anak dinhi sa kalibutan. Nisaad siya nga bisag unsa mong pangayon ihatag niya sumala sa ikaayo namo, sumala sa iyang pagbulutan.
nagaayogan na isyag mga bungol, naghatagan na isyag mga pananaw sa mga buta, nagapaambak sa mga bakul, o naghatag kinabuhi bisan pa sa nangamatay. Walay imposible Ginoo nga kini nga mga balatian dili nimo tubagon. Gisalig na mong tanan nga ikaw patalinghog ni ining among pagampo alang sa kayuhan sa amo nga mga letter senders. Kay kining tanan among gilauman ni pagadawaton sa ngalan ni Hesus nga ang manluluwas. Amen. Amen. Mga kapaglaong, padayon kamo sa pagpadala sa inyong mga prayer request, pinaagi sa atong numero nga makita ninyo sa atong mga TV screens. Ang Biblia, mga kapaglaom, nagapahinumdum usab kanato. Pinaagi sa sinulat ni Apostol Pedro sa 1 Peter 5 verse 7 nga nagaingon, "Cast all your anxiety on Jesus because He cares for you." Atong pamation ang mensahe sa awit alang sa atong harana sa kabuntagon. Years I spent in vanity and pride, caring not my Lord was crucified, knowing not it was for me He died on Calvary. Mercy there was great and grace was free. Pardon there was multiplied to me. There my burdened soul found liberty at by God's word at last my sin I learned. Then I trembled at the low I spurned, till my guilty soul imploring turned to oh, the love that true salvation's plan. Oh, the grace that brought it down to man. Oh, the mighty gulf that God did span at Calvary. Mercy there was great and grace was free. Pardon there was multiplied to me. There my burdened soul found liberty at Calvary. Oh, and now I've given to Jesus everything. Now I gladly own Him as my King. Now
uso kaayo karon ang paglaag-laag ug pagsuroy-suroy, labi na og summer. Now aton ning tan-awon ang place nga giadtuan ni Ate Charm dito sa Arizona, diri sa Edge of Wonders. Can you imagine living inside a cliff where rocks are your walls and your roof? This is a proof of genuine inventions of the Sinagua people who live in this place from 1100 to 1250 at around 150 years before moving away. It is about 400 feet deep, a quarter-mile wide, and 20 miles long. Welcome to Walnut Canyon, one of the highlights of northern Arizona. Matud pa sa mga archaeologists, kini nga partisyon ginama gikan sa clay o gituuhan nga ang mga babae nga Sinagua ang nagahimo niini samtang ang ilang mga bana nagapangita og pagkaon alang sa ilang pamilya. On the other hand, the parable of Jesus' teachings in Matthew 7:24 to 27 and Luke 6:47 to 49 about the two builders. The one who built his house on the sand was described as foolish. It could have been maybe because he was in a hurry and seemingly did not consider the foundations and probably did not consider the inevitable storms. The other builder was described as the wise man. He built his house upon the rock, which is deeply rooted in the ground, and made sure it will endure the storms. Jesus said, if we follow Him, we will be like the wise builder. Atong masarangan ang mga dagkong unos sa kinabuhi. Ang mga problema ug mga kalisdanan mamahimo ra unyang tipik ug kabahin sa imong sugilanon sa pag-alagad nga putli ug matinumanon. Ang pulong sa Ginoo mo ay ligong pundasyon nga makahatag og kusog aron ikaw ug ako makalahutay. Just a mighty voice, the world came into view, and just a mighty hand, the sea splits in two. The author of wonders, who is that man? And just a piece of clay, molded by a hand. He gave a life to him, proof of his wonderful works. He is the life only source, and who is that man? If you can see how the birds fly so high, and if you can count
the world fell into sin, He never left us alone. He left His home above just to die for you and me. He paid the ransom we ought to pay just to save us from death. What a wondrous love He gave. He gave all that He had, leaving nothing for Him. He saved nothing for Him, but the choice was made for you and me to take us back to Him. If you can see how the birds fly so high, fly so high, and if you can count all the stars of the night, trust Him, praise Him. He is the King of the kings and The Lord of the Lords, trust Him, praise Him. Jesus Almighty, the Savior of men. So I can fly now and reach above the clouds. For Christ has been my guide, and His love abides me too. Trust Him, praise Him. He is the King of the kings and the Lord of the lords. Trust Him, praise Him. Jesus Almighty, Creator, Redeemer, the Savior of men. Jesus Almighty, the Savior of men. Mga kabaglaom, aniya na po dasab kita sa paghatag tambag sa usa ka suliran sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, usa ko ka lalaki nga gwapo ug ambungan. Daghan na kagusto sa ako sa among lugar. Apan wala na ako gitagaan og pagtagad. Pero sa tinuod lang, wala pa joy babae nga akong napanguyaban. Okay ka. Nagtrabaho ko sa usa ka kumpanya. Dunay panahon nga ang among kumpanya nagdawat og OJTs. Dunay 5 ka mga maanyag nga binuhat ang gidawat sa among kumpanya. Dunay gwapa, duna puy murag gwapa, ug naapoy mi gwapa. Ug usa ni ana magsigi og tan-aw kanako kay gwapo man ko. Wala na ko panumbalinga. Hangtod nga nahuman ang ilang OJT. Ug didto na hinay-hinay adunay dili masabtan nga pagbati. Nahighugma na di ay ko sa usa ka binuhat. Apan dili nako mapabuhagay ang akong pagbati kay aduna ako'y pagduha-duha. Unsaon man ako ni pag-istorya nga bugnaw man ang akong simot. Agoy, di ba? Ang ato ang problema ba bottom line to agyuday. Mo na siya atong hinumduman yang giingon wala pa siya'y babae nga napanguyaban. Kay bugnaw Kay bugnaw gyuday yang simot. Ba? Men's point of view, magsugod na kang Sir Fitz. So makarinig kita na Ma'am Enz, no, grabe. Pero good thing can overcome na to. So praise mao ba? God po. So para sa letter sender, nakoy murag practical nga tip para sa imo ano. Una, amiga sa ang babae kay mas komportable mo kamo istorya kung amiga na nimo sa. And ikaduha, practice imong linya sa amin.
para when that time comes imong giset nga may istorya nimo sa so nakaplasta na da sa imong hunahuna sa Kabalo imong gid siya. sulti. So relate match ba? Wing, mao ba gyapon nga technique imo ha Wing? Dagani dito sa district ni Pastor Lantaya sa Pantukan sa district Pastor Lantaya. Kanang dili kay kaingon Pastor no? Oh. So ang akong mas advice sa imo ha, pakita kag sign nga ganahan ang babae sa imo ha. Dili kay mag-atulok-lok-lok lang ganito. Naman na ang mga babae kabantay man puna sila. Matag pagkadihag pagkaon o bulak, mura na siya. So part na siya sa Makakuha na din pag-amiga. ang babae diyang, uy ganahan, may nimong lakihaw, ganahan ko ani. So sikreto na siya nabiran. Daghan punta pero padayon lang ta sa uban daghan mong advice. So padayon to siya sa giingon nga amigahon nimo ning gini-elevate lang ni Awing kay dapat tagaan na gyud siya og something Kay para effort pakita gamay. o effort gamay. Karon ang mga babae unsa man kailangan ba pud ang mga babae nga di ra basi pud ang babae nga giganahan kay dili bitaw pud kaayo approachable. Unsa ka ha? Ang ako lang bitaw matambag sa Ma'am Ange. Kung tinuod yun siya nga gwapo, iyan ang istorya iyang gilumlum nga pagbati. O isa pod ana nga kanausay manggod nga subraan na kay feeling bitaw na nga gwapo ta, usahay kay mo reflex na sa tong action the way we act. Unya wala pa kastorya busted na ka sa babay. So dili kay nato palabian natong pagbati nga gwapo kay tanong. Ubos-ubuson nato gamay. So ubos-ubusan gamay ba kana kay para mawala ra pud kaayo. Yup, unsa man ay mo hayop kailangan ba pud mag-relax ang babae? Ingon si Awing, gamay na lang daw silang gwapo. Muna ingon ni Awing. Pero ako no, lisod kay na kung part sa babae kay kami pud girls, dili man mi kaingon kung dili mi kabalo nga ang lalaki na po'y pagbati namo. Lisod pud og kami mo open nga, uy ganahan ko nimo, mura maglain pud. So dapat storyahon gid niya ang babae. Dapat mo i-learn gid nimo nga mo storya jud ka sa babae kung ganahan gid kaniya. Lagi no. So mag-effort yun ang atong letter sender. Di ba? I mean, dili siguro magpa-overwhelm sa kanang emotion nga ganahan na gyud. Start by getting to know the lady by being friendly. Sa giingon pa ni Awing og ni Sir Fitz, di ba? Pastor. Unsa may imong una makatambag ani relate match pug ka? Unsa ba? Of course. Nagid Kami ni Pastor Hesa makarelate okay. gyud na gyud kay we have the same experience with him. But actually, nalipay ko nga imo gyud gyangkon nga gwapo gyud ka. Nga nagtuog gyud pug ko nga gwapo gyud pug ka. Okay? Ang imo lang hangyo gyud bugnaw kag simod. Murag mo ano man nay lintunganay sa imuhang nagpadala kag sulat kay matambag ka. Actually, kung tinudanay gyud atong gibati gyud, di kita angay mahadlok sa atong gibati. So, ang akong tambag nimo, namgugoy I don't know, itong last na ako nga pag-wanderi, kanang bitang FLCM, kanang bitang it starts with friendship. Okay. Kanang higalaon nimong babae, dili sa pinastig, kanang kinasingkasing gyud nga paghigala. It doesn't mean nga nakay nihigala ka kanakay tuyo gyud, pero get to know her better. And then that is friendship. Next is diha mag-develop more imong love. Kung love nimong babae, ma-develop na pinagi sa inyong paghinigalay. Kami sa kong asawa, modesty aside, we're friends for 4 years. No strings attached, no? Dili mo ako nanguya, pero 4 years among friendship. Lipay ko nga, na-develop ko sa ako gyud nga, tinuod nga love, and then siya po, di ba? Siya po. And then, ang next is courtship. And then, love, and then, sunod ang courtship. Manguyab ka sa tinuod-anay gyud sa imong gibati. I go with, sa gisulti no, Brits nga, kanang hinigala sa ta, and then amputa sa Ginoo. Kanang memorization po nimo imong tinuod-anay nga pagbati, no? Script. And then ang last diha, rehearse gyud. Kanang ikaw lang isa ba kay tinuod-anay magyud ni. Panguyaban ako ng bayhana di magyud nako kay binuangan ako ni siya. Labi na kay purmiro ng babae nga akong panguyaban. And then ma-develop imong love, and then courtship, and then eventually diha ang kaminyo na marriage. Kung palaron, di ba? Correct. Pastor Heshbon. Actually, para sa ako, makarelate kay kuha mo na Agree, nagyo ko uhugot. ikatambag nga angayan gyud kayo para aning atong kapanimbaya. Una, kinahanglan nga naagi kay himuon nga para sa iya. Dili mong gud magsilbi ng gwapo rata. Kay naay dili kayo gwapo niya mas abtik ang iyahang istorya kay sa imuha. Kadto siya mo ay makauyab oy. Agoy. Oh, lupig ta. Pero abi nimo another thing. Kung tinuod na gyud ang imuhang gibati siya settled ka, try doing something like
ready ka o may mga special occasion, magandam ka og chocolate bars bakaha, o niya butangan nimo og bulak, dayon imong pakapinan og sulat, ingnon nimo nga maglisod tuod ko og express ani sa imo harap-harapan, pero this is to give you a clue nga nagi ko'y gibati sa imo. Unya, be ready nga inikita ninyo pag-utro, imo gito siyang paluapon. Correct. Kay siyempre ang babae makilig man gina siya nga nakadawat sa something, pero kung di lang Walay nimo to follow up. paluapon, ay wa- basta palong, lang gihapon kadaan. Palong. And lastly, naigiingon diya sa Bible nga there is no fear in love. Ay. Kung tinuod kang nahigugma, kanang tanang kahadlok mawagtang na. Amen. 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 So that is something that needs to be overcome. Kay kung ma-overcome na, ako I believe you are a very promising person. You will also have the most beautiful girl nga ma-encounter nimong mahimo nimong lifetime partner. Okay, amen. Dili Diba? magsalig sa kagwapo. Nindot kaayo nga itong mga advices. Una, dili lang yun ta magsalig sa atong kagwapo. Butangan nato siyang effort. O ato Yes. siyang ila-ilahon. Magpaduol po ka sa babae nga imong gagustuhan. And let the girl feel nga special po siya Yes, yes. sa imuha. Yeah. Kay guaranteed yun na siya as per experience hugot sa ato ang mga pastors o atong kauban diri nga mga hosts no. Og mga kapaglaom mao kani siya ang ato ang tambag. I hope ang atong letter sender nakakuha sa amuang advice and we wish you good luck sa imuhang endeavors sa ana diha unta mapaila-ila nimo sa amo apuhon kung magkita na ita o maginilah na ita di ba og mga kapaglaom pod kung aduna man gani kamoy mga suliran nga gusto niyo patambagan, please check our Facebook page. It's Panimbaya sa Kabuntagon World. You can send it there. You can kung medyo di pa gyud kaayo mo kanang confident nga mo share in public, yun pwede po sa ninyo siya i-PM and then pwede na mo na siya. We will do all the confidentiality para sa inyong kaugalingon. Mga kapaglaom, sa atong pagbalik ang inyong mga greetings ug karon atong lantawon ng usa ka balita. Mga kalihukan nga makahatag og kadasig. Mga balita nga makapaawhag sa tong pagserbisyo sa uban ug sa pagpaligon sa tong pagtuo diha sa Ginoo. Karong Sabado sa News Plus, atong balikan ang mga kalihukan sa atong iglesia sa milabayng unang mga bulan sa tuig 2017. Ang tanang opisyales sa iglesia sakop sa North Central Mindanao Conference nagtigom alang sa usa ka officers convention. Lain na usab nga hugpong sa mga Pathfinders ang gi-invest sa gipahigayon nga investiture program diri sa Cagayan de Oro City Central Church karong Sabado, Abril 1, 2017. Adunay gi-invest nga 3 SAIC adventurers, 5 ka friends, 3 ka companions, 1 ka explorer, 3 ka rangers, 4 ka guides, ug 16 ka master guides nga gideklarar ni Pastor Porfirio Lagunday Jr. ang Youth Director sa North Central Mindanao Conference. Gitambungan usab kini sa kanhing Youth Director nga si Pastor Samuel Sanes nga usa-usab kay epektibo nga Pathfinder leader. Another way, a good leader must be a good follower. No? Kung ikaw leader, ipakita nimo ang kadasig pod nga ikaw mismo sa imong kaugalingon aduna kay karisma sa pagka-leader. Dili kay leader nga luya. Lack active gyud ta sa atong mga panglihok. Dili ta magluya-luya kay kung ikaw luya, ang musunod nimo luya pod sila. Pero para nga paspas sila, ikaw po sa imong kagalingon, doon lagi kay igo nga panlihok nga ang tan-awon sa imo, musunod yun sila kay kita man nila nga paspas ang imong lihok. Pero ug luya ka, luya po sila. Ang City Central Church nagbuhat niining mga programa
alang sa pagbansay sa mga kabatan-unan nga mamahimong responsableng leader. Akong giawhag ang tanang mga kabatan-unan sa pag-join sa Pathfinder Master Guide Club aron inyon usab ma-experience ang kanindot niining mga programa. When you are also doing the Bible study, while your companion is doing explaining the Bible study, you should pray. Ask the Holy Spirit that the Holy Spirit will touch the heart so that that person will receive Jesus Christ as his personal Savior. Pray. Kaning Pathfinder Club nga gibuhat dari sa Cagayan de Oro City Central Church is that nagsugod di siya atong 2003. Pero na mga instances nga kakaputol siya, on and off lang, pero kaluoy sa Diyos nabalik na mo karong 2017. So among pamaagi sa pag-train sa mga Pathfinders nato dari sa Cagayan de Oro City Central Church is that ka-invite big mga lecture uban sa ato ang mga government agencies just like CDR MMC nga sila gahatag pod og lecture para sa first aid, mga doctors nga Seventh-day Adventists gina-invite pod namo sila. The Bible says in Proverbs 22:6, "Train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it." Pinaagi ni nga programa, mabansay ang mga batan-on nga mahimong epektibo nga pangulo sa ilahang panahon, ug aron usab mahimong epektibo nga ehemplo ang mga ginikanan sa sunod nga henerasyon. Kini si Fitzgerald Yamit, kaninyo naga Panimbaya. The Nuri International School mitabang sa mga biktima sa baha ug mga kabataan sa Cagayan de Oro. Hello mga kapaglaom! Naato diri karon sa Gusa, Cagayan de Oro City, diin ang Nuri International School nagpahigayon sa ilang feeding program alang sa mga kabataan ug pagpanghatag og relief goods alang sa mga pamilya nga nabiktima sa baha atong January 16, 2017. Ang Nanuri International School nahimong tiil og kamot sa pagpahat sa gugma sa Ginoo ngadto sa uban, pinaagi sa pagtudlo og mga alawiton ug mga sugilanon mahitungod kang Ginoong Hesus. Kaya ang na-feel ka ganya kay naka-picture kog mga Korea bago pa kanang pagkaon dayon. Katon ko kanta-kanta sa Ginoo. Karon pa ko kakitag og Korean. Mga gwapa kay sila gwapa. Thank you. Kini gipahat kanila sa mga estudyante nga Koreano inubanan sa tabang sa ilang mga magtutudlo. Simpleng mga pagtulunan ug simpleng mga alawiton apan nakahatag kini og dakong bili ngadto sa atong mga gagmayng kabataan. Isa ang gusa sa tulo ka lugar nga napili sa maong tunghaan nga mahatagan og mga serbisyo niining adlaw. Ug human sa pagdalit sa maong talagsaong programa, nagpahigayon usab sila og usa ka feeding program diin ubay-ubay ang mga kabataan nga nahatagan ug napahalipay. Nakapon. Nalipay pud bigla ko nga nakaabot sila diri, then nakakita mi sa ilaha, then ang mga bata nalipay pud nga nakakaton sila sa kanta sa Ginoo. Kay kung wala sila, wala pud sila nakatunan. Una, gusto namo sila tudloan sa mga relihiyoso nga mga butang like mga religious songs o ang uban ani amo silang hatagan sa mga sugilanon nga diya sa Biblia. Kung kabahin ini amo silang pakanon, feeding program, physical needs ato pong silang hatagan. Matag bulan do nami ginabuhat ngayon ani nga programa sa Nanuri International School. Isip outreach sa mga Korean student aside sa mga Filipino student nga ginabuhat nila during school days. Dayon human ani mubisita mis mga balay sa mga kabataan, mga hatag po din mig pack para sa ilang pamilya, mga pagkaon nga ginagmay like canned goods o uban mga pagkaon para po malipay sila unya. Ang purpose na mo ana nga ang mga Korean student makasulod kung unsa gyud makita nila sa Pilipino nga setting sa panimalay tungod kay kini sila usually nagpuyo nila sa mga medyo hayahay nga mga pagpuyo. Busa amo pun gusto ipakita nila ni nga mga sitwasyon aron sa ina na dako pud nga experiences ilang kinabuhi nga ilahang ampingan lang pag-eskwela o niya ilaha pong mabati ang gikinahanglan sa mga kabataan nga Pilipino. Mao na ang mga programa nga among gibuhat sa Nanuri International, especially during our outreach program.
Kabahin usab sa ilang programa ang pagpanghatag og mga relief goods sa kapin kung kulang 200 ka mga pamilya nga nabiktima sa baha niadtong January 16, 2017. Mapasalamaton ang mga residente sa maong programa nga luyo sa mga katalagman, adunay mga kasing-kasing nga andam sa pagtabang. Ang gugma sa pagkamagihatagon gasa kini gikan sa Dios. Kini si Charis Peldahonan kaninyo nanimbaya. Mensahe sa Global Youth Day 2017 malampusong gipahat sa mga Adventista sa komunidad. At tangi ang mga detalye diri lamang sa News Plus. Live by faith in Christ, do the work He did, and be the sermon. Maayong adlaw mga kapaglaom, kapin 8 milyones ka mga batanong Adventista sa tibuo kalibutan ang nagakatigom sa usa ka pinasahi nga adlaw. Adlaw diin sila nagakahiusa alang lamang sa usa ka tumong, to be God's living sermon. Og dinhi sa kaumahan sa Davao Mission, malipayon og madasigon nga midawat ang mga batanon sa maong nga hagit alang sa pagsaulog sa tinuig na Global Youth Day. Ang maong programa gisuportaran sa mga pangulo sa Seventh-day Adventist Church sa South Philippines, pinaagi sa presidente nga mao si Pastor Edwin Gulfan, sa Youth Ministries Director Pastor James Lilantaya, ug sa tanang Youth Director sa tibuok Mindanao. Aktibo nga ning partisipar ang kapin 2 kagatos ka mga batanon sa pagpanghatag og mga balasahon ug sa pagpahigayon og gift giving og feeding programs. This is a day of compassion. This is a day where we will be the hands and feet of Jesus to those people who are in the darkness of sin. Our young people in Davao Mission here in South Philippines will be going out there, visiting the sick in the hospitals, visiting the street kids in the city, visiting the homeless wherever they can meet them. Show them the love of Christ through these acts of compassion. It is such a great feeling to be a part of the Global Youth Day 2017. And it feels so wonderful to be a blessing to others. So this event serves as not only a blessing to others but also a blessing to us who participated in this particular event. Kalipay nako sa inyong tabang uban sa Ginoo. The way how young people manifest their love to God in compassion activities today. Lipay kaayo ko kay naay mga ingani nga mga estudyante nga nagbuhat og ingani kay sa kadaghanon sa mga tao karon naadyo nagtabang sa magingon ani bisa gamay lang pero para sa amo dako na kayo. Dili lamang kini usa ka selebrasyon apan usa ka kalihukan nga magapahinumdum sa matag batan-on nga ang pagtabang sa uban adunay dakong parte sa atong pagkinabuhi. Ginalauman nga ang panalangin o gugma sa Dios padayon na mapahat bisan pa man sa atong mga gagmayng pamaagi. Willow G. Amora, Hope Channel Philippines, Davao. Salamat sa pakigkauban kanamo sa among paghatod kaninyo og mga positibong balita nga hinaot makahatag kaninyo og dugang inspirasyon ug kadasigon diha lamang sa Ginoo. Magmadagayaon sa kanunay sa buhat sa Ginoo sanglit hingbaluan ninyo nga ang inyong paghago dili makawang diha sa Ginoo. Kini si Aubrey Bertudes. Haris Ben Guillermo for News Plus. This is an invitation for leaders to grow, for lay ministers to become relevant to the changing time. I fully believe that Jesus is coming very soon, and we would like to utilize the time, how we will see evangelism as a lifestyle. Are you a minister, a lay worker, a Bible enthusiast? The Pacific Institute of Christian Ministry of North American Division and Pacific Union Conference invites you to a day of growing together
in the church. As the director of the Asian Pacific Ministries of this division, I lead 27 language group with more than 100,000 in membership of Asian Pacific members here in this great division. Be there April 11, 2017, Bigbiga School Auditorium, Bigbiga, Santiago, Ilocos Sur. This is hosted by Northern Luzon Mission of the Seventh-day Adventist Church. Sa susama ni ini nga mga lugar, kini nga binuhat atong makitaan. Daghan ka nato ang wala nasayod apan kini adunay dako nga kahimuan sa atong kinaiyahan. Termites o anay karon atong ilailahon. Kaning termites or anay AJ, kuan ni sila mga social insects sama sa mga lamigas, mga ants, mga bees. Naani sila sa gitawag natong order Blatodea or family Termitidae. Sa pagkakaroon naatay mga mukabat 3,106 ka species, kaklase-klase nga mga termites or anay nga murag ibahin-bahin sa 12 ka families. Gitawag nato sila mga wood eater. Kay naa na sila abilidad para mo kumbaga mukaon, mo digest ana. Naapod ni sila gitawag natong head nila, ulo, thorax kanang ginapilitan sa ilahang pako kay naman ay mga pako uban og naapod sila abdomen or tiyan. So ang ilahang mga kadakuon is mga 4 to 15 mm lang na sila. Dayon ang ilahang ulo naa na sila murag kuan antena sama sa giingon ako kaganiha nga Blatodea, kanang Blatodea mo na ginadiha ang grupo sa mga ukok, mga cockroaches. Kaya na sila pagkapareha sa mga ukok. So, ang ilahang antena, muna ginagamit nila, makita nimo na sa ukok, ang antena nila EJ, muna yung mura gigamit nila para ma-locate nila kung adapit ang pagkaon, ang mga baho, or tanan mga vibration, mga sound, kailang mabatian sa palibot, matibalik mata nila. Dayon, naapod na sila ilang abdomen, kanang mulag tiyan, pulo na ka segments makita ninyo. Pero naa sila murag case system para sa mga lamigas na naa sila worker, kasagaran sila mga worker, na sila mga soldiers na apoy king ug queen ana silang colony. So ang king ug queen ana nila AJ mo na mga fertile, mo na mo padaghan. So ang queen nila pwede na mo lay og mga 8 taman sa pulo ka itlog kada adlaw kung bata pa ilang colony. Pero kung dugay na kayo ng colony, kumbaga mature na, mga 1,000 ka eggs sa kaadlaw ilang malay. Or mukabat og mga milyon ang uban. Ma'am, tama na bagid na sila sa kahoy or makalahos na sila sa simento? Mura sila makasulod sa atong mga konkretong parte sa panimalay ay kung naidaghan gagmay dihang mga likik o mga crack mo sa ilang kagamay pwede sila musuksok dito. Dayon magkimo sila gitawag nato og shelter mud or tube kana bitong murag makita nato nga gikan sa yuta EJ taman sa mga bungbong sa atong panimalay nga murag yuta nga murag tunnel. So dito sila magpuyo dayon mo na dili na nato mahibaw-an nga dugay na dahi kay sila dito. Kay mao man na ilahang parte na sa ilahang panginabuhian. So naa dito ilang pagkaon. Pero tungod lang kay naa sila dito sa atong mga istruktura sa atong panimalay nga nay kahoy. So mao nang matawag nato sila mga peste. Pero dako kay na sila gikatabang sa ato ecosystem. Kay number 1, sila biya na ang mo decompose ng mga lata ng mga kahoy. So importante sila sa decomposition process, ang itawag nato. So katong mga nutrients kumbaga mga chemical nga mga natural nga nasa kahoy, motoy mapabalik nila dito sa atong kayutaan. So naa sila positibo nga epekto sa fertility kibali or sa pagka-healthy sa atong mga kayutaan. O ginahimo ko na sila nga pagkaon sa ubang mga animals. Ang mga reptile, mga baki, gakaon na ng mga anay pod. No living thing is ugly in this world. Even a termite consider itself beautiful. Psalms 36 verse 5 to 7 says, "Your unfailing love, O Lord, is as vast as the heavens. Your faithfulness reaches beyond the clouds. Your righteousness is like the mighty mountains. You can care for the people and even animals alike. O Lord, how precious is your unfailing love, O God. All humanity finds shelter in the shadow of your wings." Kini si AJ Santinais Galvez na kaingon,
Usa lamang kini kabinuhat sa atong Ginoo nga angay hatagan og bili. Kay kini tipik sa balansing kinaiyahan. Nagabalik ang panibaya sa kabuntagon ag anian usab karon alang sa atong greetings. Yes. Apan sa dili pa nato kana buhaton, gusto namo ipaabot ang pagduyog sa kasubo sa pagpanaw sa usa sa atong minahal nga ministry partner dinhi sa Hope Channel, si Yes. Pastor Paul Peñaranda. Yes. Ug alang usab sa pamilya ni Sir Eliezer Sundo, ang ato ang ministry partner usab dinhi sa Hope Channel. Sa pamilya Sundo ug Peñaranda, gusto namo ipaabot ang amo ang pagduyog sa inyong kasubo niini nga mga panahon. Yes, our Ang condolences. importante ma'am no nga kita karong mga buhi nga o pag-abot nga sa unang pagkabanhaw maapil ta na kay sila sure naman gina sila kay nakita nato nga mga buutan. Ug ang nakanindot pagyud ana wing kung sa panahon nga buhi pa ta, natay nabuhat nga something good Nga maayo. for others and for the community and for the church. So For the parehas church. ato ang Oo. topic na sa Good Morning Pastor Ma'am G. Oo, values, no? I mean, Oh. these people, bitaw nga kaning ato ang duha ka ministry partners nga ni Taliwan na sa ato, they have set a very good example. Yes. Ba? Right. They've lived a full life and we will surely miss them, no? Yes. But the legacy will continue on sa ilaha. Yes, That's ang what is for kamatayon po, maghahatag po nag-value of life. Mm-mm. Ba? So condolence sa pamilya Piñaranda ug kang pamilya Sondo. So Yes. karon na sabta sa atong mga Yes, greetings. magapadayon sa atong Oo. greetings. Og dunay Mga mga Apple. birthday, ang mga birthday. Yes, So, gusto na ma'am. ko ipagpanimbaya ang akong pamilya dinha sa Western Mindanao, ilabi na dinha sa Bonifacio, Misamis Occidental. Gusto usab na ko ipanimbaya ang taga Ozami City. Hi. Yes. Happy Sabbath ug ang akong Uncle Kiking Lim dinha sa Pagadian City. Maayong buntag kaninyo dinha kauban ni Mayang. Yes, og the rest po sa diha sa western part of Mindanao, diha sa Oroqueta, Pagadian, Dumingag, sa Dipolog, ug ubang dapit nga maabot sa among signal. Happy Sabbath o good morning kaninya. Gusto lang nako basahan ang mga greetings diri gikan sa 0916-8346-4983. Thanks be to God. Panimbayas Kabuntagon is back and we are Yes, so thank you. happy. Yes, thank you. We are Amen. happy here in Oroqueta City to watch you. Napoy greetings dari from 094600366046. Happy Sabbath from Pintin Family gigan sa Tandag Central Church. Hello Hope Channel. Good morning. Happy Sabbath. We are so much happy for coming back nga nagbalik ng Panimbayas Kabuntagon World. Hope it will continue till Jesus come. And also, napay dungag. Good morning kapag laom, being greet ko sa kapanimbaya sa Kabuntagon sa atong mga kaigsunan diri sa Dumingag Central Church. Greetings from Raymond Yoson. Napoy Gusa Church, especially sa mga kadasigon diya sa Batanon. Greetings from Brian. Yes, og mga kapaglaom, daghan jud kayo itong mga greetings diha sa Davao Region, sa Davao City, sa Jensan Serving, kauban nato diha karon, makita ta diha karon. Doon na tay convention alang sa media. Yes, so diba? happy Sabbath kaninyong tanan. Og diha sa Abu Dhabi, Villanueva nga naa sa Coronadal iyahang pamilya. Salamat kayo sa imuhang pag-PM nako nga nagtan-aw jud siya every Sabbath. Oh. Kay wala man siya kasimba, so nagtan-aw gid siya pirmi sa atong panimbaya. Kay diha na kuno siya maminaw sa ranas. Amen. Hello. Oh, happy Sabbath kaninyong Happy tanan. Sabbath. Yup! And ako pong gi-greet and hi sa mga viewers nato nga naa sa Iligan, naa sa Camiguin, Cagayan de Oro City, Bukidnon, og tanang taga Misamis Oriental. Yes. Happy Sabbath and greet nako Pastor James nasa California, akong mamagpapa, Ektin family nasa Lagunglong, Daryl nasa China, akong ate bakong kuya. Hi sa tananan. Happy Sabbath. Diligan sige si O Daryl wala, ani ba? yun, nawala si Daryl sa ato, aba. Yes, always. Mo na siya, always Natin yun na ang siya, ba? pagpingan. O bisag na sa China si Daryl, no? O ba, naapagyan mo siya sa atong ba Tapat. sa ato ang tapat si Charm Pod, di ba? O si Andrew dito, Ate o si Lovely, Lovely Kuya sa Christian, Macau. hi. O hi, o sa tanan na mo mga viewers no nga nag-send og greeting last Sabbath sa among pilot episode from Thailand, from Doha, Qatar, from Canada, from of course USA, China, and all other parts of the world. Thank you so much for being with us and keeping our ministry alive. You are an inspiration. And napo ko i-greet nga taga kauban ako diha sa eskwelahan si Nana. Ba na gahulat yun mi sa imuhang mga padala nga mga sulat o greetings diri sa amoa. Thank you so much. Magpasalamat po ko again sa ako ang #1 fan ug sa ako ang parents diha sa Balulang. And my sister in San Diego. At Megan, advance happy birthday. Ayan. Yes. At ngayon magtatagalog na rin naman tayo. Binabati po namin ng isang magandang umaga at happy Sabbath ang lahat ng mga viewers dyan sa Luzon area.
sa Cavite, Silang, Palawan, at syempre sa Quezon City, sa mama at papa ko. Ma, hi, pa. Hello. Thank you so much. At sa Project for Church dyan sa Cubao, hello po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta at sa panonood ninyo. Yes, o karon mga kapaglaom, pasalamatan usab nato ang atong mga sponsors, mga viewers, partners nga nagtan-aw sa panimbiya sa Kabuntagon. Boss Rex Gonzaga and Madam Jessica Gonzaga, thank you kayo sa inyong pagtan-aw sa panimbiya sa Kabuntagon. And of course, Camaril family nga makanunayong gasuporta sa Panimbaya sa Montagon World. And also, Dr. Lahot, salamat kayo sa kanunay nimong pagsuporta sa atong programa. Thank you usab sa sincere o untiring support of the family of Ma'am Wahiman and Sir Wahiman. Thank you so much. Yes. Okay, so wala na tayo panahon mga kapaglaom. Ang kuna ang grasya ug himaya nga sa langit kanato gigasa. Batiya og ipabati ang gugma sa Dios imong naangkon. Gugma nga tuburan og nagahatag dugang kadasig sa atong paglaom. Busa kupti ang paglaom, kaya adunay kadaugan ug sigurado ang kaluwasan. Ayaw wada ang kadasig sa atong Ginoo, panghingusgi ang pagsalig. Kay dilita niya pasagdan, kita yung pinangga ug siya atong narapanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait ug kanunaya ang Panimaya sa Kabuntagon World. Good morning and happy Sabbath to Spook Administration. Thank you for the trust. Yes, thank you. Yes, and also we'd like to greet all the Hope Channel volunteers sa mga iyong kahago. Thank you so much, especially sa mga technical nga headed by Kuya Jenster. Kuya Jenster, hello. Yes, so kung magkita na ta sa ato ang camping, ang atong Summer Youth Camp sa North Central Mindanao Conference. Ubos pa Pangulo ni Pastor Lagunday sa tanan nga mga campers sa BST. Salamat sa Youth Department. Thank you. Magkita ta opening na to ugma sa ato ang Summer Youth Camp. Yes, kita-kita ta dito. Happy Sabbath sa tanan! Hello diya sa Humama, diya sa Osamis, Mama and Papa, ug si Mami diya sa Dumingag. Hello. Oh yes, ug ang mga taga Jensan, hello, and I hope that I can be there with you. Ang among mga kauban mo muapas diha sa inyo ha, ako ipadala akong pagpanimbaya diha sa inyo ha. And to my USTP family, the University of Science and Technology of the University of Science and Technology of Southern Philippines. It's an amalgamation of See you next MUST Sabbath. and Muscat. Yes. Wow. Okay. And in Harmony Team, please watch mag-second season na mi. Wow. Diba? Congrats. Yes. Ayan, so ako pong ipanimbaya si Sir Marajo Pialagon, President sa Hingog Sanitarium Hospital. Sir, thank you so much for your support. And yes, of course, Ma'am Rebecca Cabahit, ang mga principal sa Hingog Academy, o si Pastor Jimer Cabahit. O ang pong greet si Sir Emmanuel Mar, Sir Eddie Sanchez, mga elders nato sa Hingog City Central Church. Salamat kayo sa inyong pagsuporta. O ang Uswa Youth, may pulungan ni Pastor Jimer Yes, Cabahit. Libak Church, Sultan Kudarat. Hello daw diya sa inyo. Happy Sabbath. Happy Sabbath usab sa ato ang mga kaigsuunan dinha sa Spook Garden Church. Happy Yes. Sabbath usab sa atong mga avid viewers, mga kaigsuunan within Cagayan de Oro City. Maayong buntag kaninyo nga tanan. Salamat sa inyong pag-ampo ug suporta nining atong programa.